Ang mga nagwali diya. Kaya ka na ba mga supporter sa pare, mga pinaisip-sip sa pare. Paano ko sa pare dire? Diya. Mo pabori no anong kalibutan nun. Kung mo nagwali isulti na kamaturan, ayaw dito ninyo yagay ang Ginoo. Kaya ang Ginoo siloso. Silosong Ginoo. Kaya kung mayroon kung naanak kong espiritu, hindi mo man na iyong kasukan ako. Wala ninyong espiritu. Kaya ang binuhatan mo, reflect ang espiritu, ang Holy Trinity. Mao na nga, dili na ko mag-adto sa mga grupo, mga pundok. Labi na mga meeting. Kaya dili ko kapugong sa espiritu. Magkurog ko pinugong sa espiritu. Kaya musuko na yun. Anong nagpalayo ko? Sa namat yan. Sa mga tapok. Gusto na ko gani dito sa mga tao. Nga klaro yun. Na wala nagasimba. Wala akong nag-istorya na. Wala na ko nagawali. Kaya mo vibrate ang akong lawas. Kaya gusto na yun. Manudya ang espiritu. Ako lagi nang gipugnan. Kay balo na yun ko. Bisan diya sa simbahan. Gusto na yun ang espiritu nga manudya sa mga pari. Sa mga pastor. Gusto na manudya. Nanas Biblia. Limpyuhan ang mga pari o ang mga pastor. Wala na pasabot. Nga ako. Isugo na ko niya. Ako lang na ipaybalo ninyo. Ipalanog na ko tibok kalibutan. Kaya maura nang ako ang gipangayo gid niya nga gihatag niya kanako. Nga manuol lang nako og akong pandungan. Kaya sa una, tulo ka tuig ko. Di ko kapugong magwali ko. Niya balihon noon ko ako inugbo ang mamatay mo kung magigayaga sa espiritu. Kung sundan gani ko sa espiritu, dili gisundan nako. Kung tibok-on gani ko pagsulti ayaw intaon mo og tubag. Ayaw intaon mo tubag kay mamatay mo. Daghang ning tubag na ako sa una nangawala. Kanang insulto nila ang Ginoo nangawala. Naalay wala ron kay akong gipangayo. Katong ni insulto nako ako nang gidupan. Gidupan kay naas Biblia nga may katungod ko mangayo. Ako na po nang hilakan sila. Patay unta na kay ang espiritu bara-ibara ngipon sa ngipon. Kung unsang gipugas, nagpugas mo pagdumot, muani mo kasilag. Kasilagan gani ko ninyo, kamatayon ang ibalos ninyo, naanas Biblia. Kanang nang libak nako, nagdaot nako, mangani pud mo daoton. Ngunang hait mo karon manunti kay manudya gyud ko. Kung miingon mo gilibak mo kamo sa una grabing paglibak nako. Sidaot ko ninyo. Ang alang ipatawag ko kamo. Na mao gyapon sa husgado. Kwarta gyapon. Daghan kayong sala sa tawron sumtian ko kamo. Kabalo ko nga dili mo manhin ako. Kay mabalaan yung sada. Sige. Ayaw ganha. Kay gusto maka mo nga silutan mo sa kalayo sa impierno. Walay taong walay sala. Walay taong walay sala. Pero kung dili gani mo magpapandong sa kalayo, mamatay mo. Ini kamatay. Kung kulang pa yung kamatayon. Maminawan, taon ko ninyo sa espirituhanong gasa. Sa YouTube, sa mga Facebook. Kaya maunay ipalanog na ko. Maunay ipalanog na ko tibok kalibutan. Kay basin din niya ako mga katauhan. Wala na, murag gipanglaay na pagpaminaw sa balaang kasulatan. Kay gahe kay mong ulo. Labi na, titintalon po sa kalibutan. Uning kamot in taon mo nga ang Diyos mo extend pa nato. Mo extend pa di pa mo dahonog ang kalibutan. Mo dahonog ining kalibutan dagang nagasulti. Bisan ang sinsya kay ako gisultian ako sa Diyos Amahan. Wala siya nagpaybalo kanos amo balik. Wala siya kabalo. Ang warding lang karon, ipaybalo niya kay sama siya sa kawatan sa kilat. Walay mga magkatag-an kanos amo balik. Bisan ako nga gisugo, kita na kong impierno og langit, nagdilaab sa kalayo. Kung mahadlok mo sa impierno, dali ka mo ngari. Dili ko makaluwas ninyo, dili.
sulti in taon ninyo. Kamu mga pare mo akong katungod kay nagamit mo sa libalaan. Kamu ra ba'y gituhan sa mga tao kay kamu nagpaamahan. Kanang akong gisulti. Wala ko intensyon ninyo anak. Wala ko intensyon. Nailugan ko kamo sa inyong trono. Gisugo lang ko sa Diyos. Gisugo ko sa Diyos. Gisugo ko sa Diyos. Gisugo ko sa Diyos. Kana lang ang akong antusan. Gisugo ko sa Diyos. Maningil ang Diyos. Kung sa inyong gipugas, mo yung anihon. Kung nagpataas-taas mo, ipaubos mo. Naas Biblia. Kung halangdon mo karon, tamakan mo, inigabot sa panahon. Kung sikat mo karon, kung dato mo karon, tanawa na sa Biblia. Ayaw mong sipsip sa inyong amahan. Ayaw mong sipsip. Maluoy yung taon mo. Maluoy yung taon mo sa inyong kaugalingon. Kaya ayaw ko niyo hilaki. Ayaw ko niyo kabalaki. Kung may imperno, kung magpaginog Ginoo, kabalaki yung taon na inyong sarili. Kabalaki yung taon ninyong sarili. Init kayong imperno. Init kayong i-share yung taon ninyo. Para malanog tibok kalibutan. Nandili mo suko ang Diyos. Musuko ang Diyos kay paboran ninyo ang kalibutan. Mas dali mo sikat ang iya sa kalibutan mong kinaya. Kay mo na iyong hindi paboran. Tanawa. Kung magsulti ko sa Biblia, murag tak-an na ka mo. Dili mo maminaw. Dili mo maminaw. Dili mo maminaw. Wala isunod sa kadakanan. Pero kung musuko ang Diyos, ako na po tumangan. Ako na po yung luunan kung magsakit mo. Ayan tayo nakabakutan. Ayan tayo nakabakutan. Oo, kanang nagbas na ko. Ayaw patawag ko nga. Ikasuhan, birang pare. Ang pare ikasuhan yung naging na ng mga pastor nga. Mga giyawaan. Walay patawag, walay balaod sa gobyerno. Demokrasi ta kung nagbawali sa balaang kasulatan. Wala mga nagipatawag na nagsigig pamunyag nga kanong wala nagsigig pangoleksyon. Kamulay may balo na. Kaya ang Diyos musuko na. May paimanin mo din papandong. Ay nalamog ani kung magpakarong ingnon mo. Kapoy na kay ko. Kanang ingon ako nga ani din na gud na. Lakaw nga mo gari. Kay maani man pud mo mamatay. Mga kalag magpatabang kay naapay gidumtan. Oh, kamo, gusto na ko. Wala na ko'y panahon ninyo. Nganong dili ko mutapok na sa mga tao ron? Nganong di ko maadto sa mga tao, mga libakira, kanang nagdaot ako? Naluoy ko. Ano man? Kung magkupoy may mo anak, kung magdebate na ko na, manghugot na. Naluoy lang ko ba, kaya magtanaw ko ninyo. Kamuhin na inadlok na ko. Kunya, magatubang mo na ako, dili man. Sige glibak, sige kong daot. Doy ka ng inyong ingnan nga masakit unta na ayon na unta, maayo unta na. Pero sa ingnan ninyo dili patambalon din Huwag mo mga inungdan. Daganin ng mga matay, tugod ninyo. Munan biya ni noong ko sa kalibutan kay di ko gustong kamo mamatay pa. Kamusuko ang Diyos. Ako na imprangka. Kung mga bata nakasaksi na. Punta na ko ninyo akong kitabalan, Dre. Kulto ba ko? Kung mga nagwali diya. Kaya kanara ba mga supporter sa pare? Mga pinaisip-sip sa pare. Paano ko sa pare, Dre? Basahan niyang Biblia. Anong ako may inyo ang ingnon? Nadako akong tulubagon. Wa magani mo gipatawag sa Ginoo na kanang ibinasa sa ibuhat nila sa Ginoo. Mutuon hinuon mo sa tao, dili ko mahadlok sa tao mo patay na ko. Doon sa bukan, kung masultis wala ang kasuratan, pero kalibutan hon, doon ang kalibutan, sige ko yung ipantos. Kaya ka nang inyong mga, di mo masulti. Gusto ko muna ako, kay ako nagwalya na, kung magani mo nitabang ako,